Mayong adlaw kanyang nga mga nagpaminaw karon ning turnon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangan nga Frank, 32 anyos, Minyo, taga Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa bahay sa akong amahan nga giangko na sa ilang mga caretaker human namatay ang akong papa. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa dihang bata pa ko, kagibiyaan mi sa akong papa. Ingon ini ang mga panghitabo. Pa? Pa? Frank, Ma? Dong, Asa papa? wa na si Papa nimo. Ibiyaan na ta niya. Unsa? Gusto sa amang ginikanan nga ipakasal siya sa laing babae. Oh, ha? Ikaw din mo? Di ba ikaw may asawa ni papa? Dili man may kasado niya, nak. O wa ko'y katungod nga mapugong ni Papa nimo. Ma. Kimingaw na kay ko ng papa. Pinanggaon ta kay ko niya. Pero nga nung ibiyaan mo ko niya. Hindi ko masugot na mawa sa papa na ko. Ako sa pangitaon. Malto ko sa bahay sa kong lula og lolo. Ako sila ngayon nga dili pa sa papa sa lain. Ayo. La. Lo. Oy, Frank? Nganong ni Amang Kadong? Ikaw rang usa? Oh. Langita ko nila ni Lola ug Lolo nang. Ala, wa naman sila diha dong. Nang larga naman sila sa laing nasod human nakasal sa papa nimo. Unsa? Wala ko makaabot ni Papa. Unsa? Sige lang, Gudong. Wa man sa tayo mahimo, good. Dawato na lang yun nato. Nga wa na ang imong Papa nato. Ma. Ayaw ka balak ka, Frank. Nahibaw ko nga pangitaon na ka sa imong Papa puwan. Pinangga kay kaniya, dong. Paabot na lang nga mo abot lang higayon na. Unsa man gisigahan mo kuri-kuri sa mong cellphone diha kang? Nangita ko sa Facebook sa kong papa, gang. Masin ra ko nga na ako'y access niya. Gang, pila ka tuig na kang nagsigig pangita niya. Lisod yun pangitaon ng tao nga dili ganahang magpakita lagi. Sagdi lang gud kang. Wa pa magi ko mawaldi sa paglaom nga makita na ko sa papa. Pero, may kaugalingon siguro tong pamilya, uy. Pasinog dili na lang siya ganahan og samok ba? Maungwa na gyud siya magpakita og mangita og paagi nga magkita mo. Gang, nakita na nako gang. Ha? Ako sa iyo pinang iyang profile. Oh. Oh. Uy. Ngano maning iyang mga tag nga picture? Na sa ospital si Papa? Ospital man ni diri sa Pilipinas. Ha? Abi ko na be. Hala, oh. Sa syudad man na. Unya, unsa may plano ni mo ron hagang? Ako siyang atuon. Wa ko na kung sakba ang akong desisyon ngadtuon ako si Papa. Nahingawa na kaay ko niya
og may sagol kabalaka nga basin simba ko og naon sa siya. Mao nga sa way duha, miadto dayon ko. Ug namahala nga mag-abot mi sa iyang pamilya. Ug unya, Salamat kay imo kong gisuroy dinhi dong. pa, unsa ba nahitabo nimo? Unsa ba sakit nimo? Na ako'y kanser dong. Unsa? Unya ang imo pamilya pa. Hain man. Wa na sila labot ako. Sukan ka, niuli ko din sa Pinas. Ha? Dong, na ako'y bayis na bugon. Ako to ibili nimo. Tuwa may mga caretaker dito. Sila na mo'y bahala nimo. Ug ayaw ka balaka. Kay akong ipatransfer sa abogado sa imong pangahan na sa titulo sa di pa ko mamatay. Atagan sa tika og number sa akong abogado. O isaan ako. Nga adto na mo mapuyo sa imong mama dito. Oh. Opa. Dong Frank, dito ko sa ospital kanina. Unya, kumusta sa papa ma? Dong, o na si Papa nimo. Unsa? Mo ba? Wa na sir? Oh. Og mao'y gusto niya nga anhin na may mamuyo sa iyang bahay. Uy, dili pwede sir. Nganong dili man? Ang ingon sa asawa ni sir, kami kuno nga mao'y nagbantay o nagatiman ning bay ug yuta ni sir. Mao ni makaang ning baya. Oh. Ug usa pa sir, bayo, guba kining baya. Ano pa ani pa ni? Wa ni Jesus papa ning bagbutay karon. Yung mo siya, anak. Ang hangan nga nasa titulo sa yuta, kapapa man. Oh, sir ni ma'am. Kani mo ebidensya nako nga nagsulti ko. Oy, di ni pwede, uy. Sa ako ning amahan kini yuta og bahay. Dili ninyo pwedeng angkunon. Kaugon akong abogado ni Papa. Yes, Sir Rank. Gibuhat kong kasulatan si mong papa nga ipatransfer ang pangan diha nimo. Pero ang problema kay wa pa ni niya mapirmahi sa wa pa siya mamatay. Unsa? Mo ni ang naghatag og dako kayog laban dako. Kahasol. Ang mga caretaker na ang miangkon sa yuta ug bahay sa akong amahan. Daghan kog mga pangutana kay wa gyud ko'y kalibutan kung unsay balaod nining ingon ini nga sitwasyon. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Pwede ba gud ay na nga sila nga mga caretaker mao'y moangkon sa yuta ug bahay sa akong papa? Ug ang ilang baruganan kay mao kuno saad sa asawa sa akong papa nga naa sa laing nasod nga ilahan na ni kung mamatay ang akong papa. Og sila na sad kuno mao'y migasto sa pagpaayon ini. Human naguba tungod sa bagyo. Ikaduhang pangutana. Mahimo bang himuon nilang ebidensya ang text lang sa asawa ni Papa nga kung mamatay ang akong amahan, sila na mao'y makaangkon sa yuta og bahay? Ikatulong pangutana. Ibutang ta nga conjugal property na ni Papa o sa iyang asawa ang maong yuta og bahay. Makahimo ba diay siya sa paghatag sa laing tao nga ang nakapangan sa titulo kay ang ako mang papa? Ug buhing saksi ang abogado ni Papa nga plano ini ay sa pangan titulo? Ikaw ang katapusan. Nagdako sa lido sa akong papa ug gi-acknowledge ko niya nga iyang anak. Pero dili sila kasado sa akong mama. Naaba ko'y katungod nga makakuha nining yuta ug bahay nga ibilin unta sa akong amahan para nako gamit ang akong apelyido bisan og illegitimate ko nga pagkaanak. Palihog, tabangi og tampagi ko. Kini ang akong suliran, Frank. Maayong adlaw mga suking paminaw kini si Attorney Ellen Bathan og ako karong adlawa ang tingog nga mapaminaw ninyo kay punto legal man ta unya ako usa ka abogada mauna sa mga pangutana nato nga mga kabahin sa ato ang relasyon, kapikas, mga dokumento, estado, ato ang mga anak, mga issues on marriage, support, contract, anything.
under the sun. Emotional, nga expert kay sa Attorney Elaine, anang mga love-love, uy, padanang niyo mga suwat be. Ato na suryaan na atay email address nga suliran_612@yahoo.com or Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato mga sukintig paminaw? Bula, apari, hanggang hulo ang mga naminaw nato sa YouTube, ang mga naminaw nato through Facebook. Hinaot unta guys, nga sa pila na gyud ka tuig, taas-taas na gyud ning ato ang pag-uban sa kahanginan, no? Padayon og naa lang gyud gihapon mo, og kamo ang rason nganong padayon namo gyud nga gipanindot ang ato ang programa gikan sa mga dramang inyong mapaminaw, ang tingog sa ato ang mga artista sa kahanginan, ato ang scriptwriter, atong spinner, editor, ato ang tibuok production staff, no? Sa ato ang programa diri sa ato ang stasyon, and of course sa ako ang partner nga si Dr. Rene Obra, ug ako ang partner before, ako yung tagaan pud og pasidungog, Dr. Randolph Libres. Partner, I miss you. Ug of course to the late Dr. Lourdes Libres Rosaroso, nga maski pag i-combine ako, Doc Randolph, Doc Rene, di gyud mi kalabaw niya, no? Thank you kayo sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagpaminaw kay nakadawat ta og special award as Best Drama Program sa Catholic Mass Media Awards. National award ba yan ni guys? So maka-proud, makalipay kayo. So salamat kayo ninyo. And hoy, Pasko na! Hapit! Kumusta mang 13-month pay na to? Mobinuang ba na sila niya? Straight na tagbuhok. Kaya tigay 12 ribband ang ato ang 13-month pay. Yamat na lang no, nga kaning 13-month, mabayad-bayaran na to mga gagmay-gagmayng utang, di ta kalimot, di na to ihurot og palami, kay daghan pa kayong bayranan pud sunod tuig. No, tigom-tigom din pag may time, no? Pero grabe, nahuman ang 2025, grabe hagyod, no? So, karon andam na sad ta para 2026 puhon, pero Pasko sa ta, no? Letter sender karong adlaw si Frank. Tawgo na to sa pangalan nga Frank. Gipada sa atuang kini ang Akong Suliran official writers page og taga Talisay City, Cebu, Mayor Samsam Gulyas, no? Si Attorney Sususco, kumusta mo tanan diha? Attorney Navarro, Linde Navarro, Judge Reyes, Romeo Reyes Jr. Kumusta tanan din ha, no? Sa Talisay City. Nindot sang decors Talisay City ha. So ato apon na nindot kay mga basta dito kay mga at least mo make time good pud ang mga LGUs nato ba nga mo decorate kay para magtipon-tipon, magtambay-tambay sa plaza, naasad tatanan din ha, no? So, kani si Frank ni Padani kay nasay pangutana kabahin sa balay sa iyahang amahan kay giangkon sa caretaker kay namatay naman ang ilahang papa. Pero magparinti ba to nila ni ilahang kanang caretaker, no? So, mo ni ilahang mga pangutana kay ang caretaker na may niingon nga iya ang yuta ug ang balay kuno sa iyang papa na mandahan. Pwede ba din ang malahi? Mo ni ang pangutana. Pwede ba gyud di ay nga silang mga caretaker na maoy mo angkon sa yuta ug balay sa akong papa ug ang ilahang ug ilang barugan kay mao kunoy saad sa asawa sa kuang papa nga naa sa laing nasud nga ilahan na ni kung mamatay ang akong papa ngigara ang dili pagyud tag-iya muining ingon nga ilahan na, no? Ug sila sad kuno moy ni gasto sa pagpaayo ani human naguba tungod sa bagyo. Na una sa tanan, the only way para mabalhin ang pagpanag-iya sa yuta gikan sa original owner ngadto sa laing tao, maura gyud ning paagiha guys. Una, kung ibaligya. Ikaduha, kung i-donate, ihatag. Ikatulo, kung gipanunod kay namatay. Okay. Kung ibaligya gani na, so dapat bayran, paliton, na ay nadawat kwarta nga kantidad si Papa o pinakaimportante sa tanan na ay deed of donation, deed of sale, baligya, deed of sale nga gipirmahan ang imong Papa
ug si caretaker. Kana, number 1. Ang ikaduha, sa akong gingon, donation or gihatag. Nga dapat guys, donation gani hatag, meaning to say, di ko magpabayad, pero tungod sa ako ang pag-appreciate o pag imong pagpangga nako, bawsan ti ka, imo na ning akong yuta. Pero, again, pinaka-importante nga tanan, na ay dokumento magpamatuod, nga tinuod gyud nga gihatag ni Papa, ngadto caretaker. Kay nganong wa may labot ang asawa, kay kung kinsa ray tag-iya, maura may pwedeng makabaligya, makahatag, mauray pwede na ang katong mga namatay, maura po'y pwedeng manunod. So, deed of donation. Now, kung namatay man gani, no? Ang kaning mga usa sa mga importante is to prove nga heredero mo na amoy katungod nga manunod unsa man birth certificate ninyo, no? Na ay document unya na amoy extrajudicial settlement of estate. In all these 3 instances, guys, kinahanglan notaryado ang dokumento, sakto ang dokumento. Now, akong pagsabot ani kanimang kung iyahang asawa, di ni mo mama. Suwa ni siya katungod, di ni niya tag-iya panag-iya ang yuta. So nga nung iya mang ihatag nya wa may dokumento ug namatay man ang imuhang papa unless na ay dokumentong mapakita nga gibaligya, deed of sale, deed of donation nga to caretaker, di man sila kapanunod aning number 3 kay wa sila labot, ikaw may makapanunod ana, no? So wa gyoy basihan. Di maski pag mubarog sila, mulingkod sila, muambak sila. Wa gyud guys, di gyud pwede. Di og sabot basta unless na i-document ha. Na i-dokumento, lahi ng surya ha, pero I don't think na sa imong gisulti. Ikaduhang pangutana, mahimo bang himuon nilang ebidensya ang text lang sa asawa nga namatay nga sila mao'y nakaangkon sa yuta og balay? Wrong. Nga naman ang akong giingon inyo, deed of sale, deed of donation, or extrajudicial partition. Kaning tulo nga mga dokumento dapat pirmado, notaryado, nakasuwat sa papel, dili sa text. Sorry, dili siya pwede, no? Ang sunod, ibutang ta nga conjugal property na ni Papa ug sa iyang asawa ang maong yuta ug balay. Makahimo ba di ay siya paghatag sa laing tao nga ang nakapangan sa titulo kang Papa man? Ubuhing saksi ang abogado ni Papa nga plano ani nga ibalhin sa akong pangan ang titulo. Now, una sa tanan, kung conjugal na siya ang manunod, ang mga anak. Apil ka kay anak man ka og naay anak tong asawa o makapanunod siya sa iyahang papa. Pero nung kang masulo sa imuhang sa atong iyang asawa ang yuta nga numan kay di na niya masulo kay una sa tanan nakangan sa iyang mong papa. Wa siya. So si papa gud mo ang tag-iya. Makapanunod man gani siya kung legal silang naminyo. No? As an heir. Heir man pud siya. Pero ang iyang mahatag or iyang mabaligya ang iya ra pong bahin. Dili ang tibuok. Kay ining kamatay sa usa ka tawo ang manunod katumang mga tagtungod. Ang tagtungod, ang asawa o mga anak. Kamo ug ang katong iyang asawa. So, ang iyaharang mabaligya or mahatag is ang iyahang bahin. Di man ganin niya pwede mahatag to text, dapat ganin ay dokumento. Okay, samot nang wa siya labot, di siya tag-iya. Ikaupat, ug katapusang pangutana, nagdala ko sa apelyido sa akong papa. Ug i-acknowledge ko niya nga anak, pero di sila kasado sa akong mama. Naaba ko'y katungod nga makakuha aning yuta ug balay nga ibilin. Unta sa akong amahan para nako gamit ang akong apelyido, bisan og illegitimate ang ko nga pagkaanak, even an illegitimate child, guys, na ay katungod nga manunod sa iyahang amahan. Di man gani equal ang sharing kung naay mga legitimate nga mga heirs, pero naaghapon kay katungod isip anak. Samot na nga gi-acknowledge kasi imong papa. Akong suggestion, duol og abogado pakonsulta didto, pwede man ninyong filean og ejectment kanang tao, at least man lang sa portion nga that pertains to you nga dapat makupod nimo. Bahala ng asawa kung mananfit o mapamatud-an nga pwedeng manunod ang asawa aw bahala siya ug iyang ihatag ang iyang bahin sa caretaker aw iyaha na. Pero ang imong bahin i-safety gud na kay di man nimo buot ihatag didto nila. Need tag abogado ani kay medyo complicated siya nya nagkinahanglan basin magkinahanglag adtong korte. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.